Mga aras, ang atong tutorial karon is regarding sa atong Facebook account. Kay maluoy na kaay ko magsige kag dungog sa akong mga friends online o even sa mga personal friends nako nga magsigilag kahak ang ilang account. So tuluan ta mo unsaon pag secure ang inyong account para lisod na siya i-hack kay even kani nga akong account dili lang kay kanapo siya gi-attempt og hack pero dili jud kasud ang hacker kay tungod gi protektahan ako og kuan step 2 verification. So this is the desktop version. Ang sa mobile murag maumao ra man siya og kuan gamay ra og conflict ang murag ang menu lang asa kada pita mo kuan. So sa desktop ari kada pita then ari ka sa settings. After sa settings imong pangitaon ang security and login. Then ngari ka sa use two-factor authentication. Imo ni siyang i-edit. Then, make sure ibutang ang imong cellphone number diri, dapita. Ibutang ninyo inyong cellphone number diri, then tagai siya code, then i-turn on. Dapat naka-turn on ka ni dili ni nako ikuan kay naka authenticate naman ning akong kuan na verify na sa sad siya. Dapat i-verify sad ninyo. For the security of my account, ako sa ning dili na nako ni siya i-discuss diri dapita kay makita ang number. So kuan na siya. Dapat naka-turn on, dili siya naka-turn off. Then after ana, balik ta sa security and login. Dapat kani ang inyong kuan, get alerts about unrecognized logins. Dapat naka-turn on ni siya. Get notifications, then even sa imong email, ipakita sa iyang notifications. Then, one more thing, if ever kuan jud, makalimot mo sa inyong password or kuan, para another thing, para ma-recover ang inyong kuan is to go here, choose sa imong kuan, sa imong mga friends, set of friends, imo ni siyang i-on, then mag-add kag mga friends na imong mga trusted, for example imong igsuon, imong asawa or imong basta kinsa sa imong mga trusted friends. So diri ra i-type ra ninyo inyong kuan diha then confirm. Ana ra na siya. So in this case, safe and secure na ang inyong kuan, then make sure lang sad sa ani nga paagi ang inyong mga cellphone dili mo magsigig change sa inyong cellphone, dili mo magsigig kuan, then keep safe na gyud. Once naa ang inyong cellphone nakakuan na ani nga case, kinahanglan i-safe na gyud inyong cellphone kay once mas nuts kana murag lisod-lisod na gyud na, not unless inyo sang giad ang inyong email address para sa kuan sa verification sad or recovery sa inyong kuan. Usually ang email address man na use for recovery. So maura tong mga adas, maura na atong tutorial karon and hoping sa atong sunod nga tutorial na agyapon mo mag-view sa among channel. Salamat kayo. Bye for now.